Daw sa tanan niya napunta sa atong buluhaton karon mao ang pagwali sa mga pulong sa Dios. Mao gyapon ang atong topic may tungod sa ang tinuod nga anak sa Dios. Tung miagi nagisgutang ang tinuod nga anak sa Dios mo dili na magpakasala. Ikaduha, ang tinuod nga anak sa Dios mahigugma sa kaaway o magampo sa mga nagpasipala kanila. Ikatulo, ang tinuod nga anak sa Dios nagtinguha nga makapahimuot sa Dios. Ang tinuod nga anak sa Dios nagtinguha nga makapahimuot sa Dios. Ingon pa sa Juan kapitulo 5 bersikulo 44 na ingon si Ginoong Hesus nga gusto kamo nga daygon sa inyong kaisig katawo apan wala kamo nang ninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako. Buti pasabutan ni nga ang Dios si Ginoong Hesukristo nangita nga daygon siya. Daygon ang Dios. Mao nga ang tinuod nga anak sa Dios maninguha nga magpahimuot sa Dios. Then, how to please God? Unsaon man nato pagpahimuot ang Dios? Doon ay mga katarungan sa Biblia nga aron unsaon nato nga mapahimuot nato ang Dios. Ingon diri sa Salmo 69:30-31, daygon ko ang Dios pinaagi sa pag-awit ug isangyaw ko ang iyang pagkagamhanan pinaagi sa mga pagpasalamat. Mas makapahimuot kini sa Ginoo. Usbon ko, how to please God. Daygon ko ang Dios pinaagi sa mga pag-awit. Isangyaw ko ang iyang pagkagamhanan pinaagi sa mga pagpasalamat. Mas makapahimuot kini sa Dios. Ang kanindayang mga pag-awit para sa Ginoo makapahimuot sa iya. Kinidayang pagsangyaw sa iyang pagkagamhanan makapahimuot sa iya. Ikatulo mga kaigsuonan, ingon diri sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 6, walay makapahimuot sa Dios kundi pinaagi sa pagtuo. Okay? So, ang ikatulo din nga pamaagi nga para mahimuot ang Dios sa atong kinabuhi, magbaton ta og pagtuo. Kinsa may atong tuohan? Syempre ang Dios. Unsay buhaton sa tao aron mahimuot ang Dios? Number 1, mudayeg sa Dios pinaagi sa mga pag-awit. Isangyaw ang iyang pagkagamhanan pinaagi sa pagpasalamat. Salmo 69:30-31. Ikatulo, magbaton og pagtuo sa Dios. Hebrehanon 11:6. Unsay himuon sa Dios sa mga taong nakapahimuot kaniya? Nada iganti ang Dios sa mga taong nakapahimot kaniya. Ingon sa Juan 8:29, unya siya nga nagpadala kanako, nag-uban kanako, wala ako niya pasagdi, nga mag-inusara kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimot kaniya. So ingon ni Jesus Christ, ang Dios nga amahan, ang Dios nag-uban kanunay kaniya. Wala siya pasagdi. Ngano man nga wala siya pasagdi kay nagbuhat man siya sa mga butang nga nakapahimot kaniya. Ngunana po mga kaigsunan, ang tinud nga anak sa Dios magpahimuot gyud sa Dios. Unya sa dihang ato tagaan og pahimuot ang Dios pinaagi sa pag-awit, pinaagi sa pagsangyaw sa iyang pagkagamhanan, pinaagi sa atong pagtuo dili ta niya pasagdan. Daghang salamat. Please follow our YouTube channel, subscribe, follow, like and share. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.